Patuloy na nagbibigay serbisyo. Pag-asa at saya. GMA Regional TV. Kapuso ng bawat Pilipino. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Maayong Tuesday morning mga kapuso all over Mindanao. Atong kamustahon atong mga kapuso sa Digo City ug Santa Cruz sa Davao del Sur Province. Sa mayong buntag! Mayong buntag sab Jill, kamustahon sab nato atong mga kapuso sa Lagindingan ug Initaw sa Misamis Oriental Province. Mga kapuso, karong buntaga kakuhaan nato og inspirasyon ang grupo sa motor riders sa Cagayan de Oro City nga gawa sa ilang pagtuyok-tuyok sa nagkadaiyang lugar. Mao ang ilang misyon sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Kana ang atong siron, kauban si Hernie Daet. Samtang say, dungan natong tilawan ang Giant Burger nga himuon ni Chef Henry Tihamo, kauban si Mike Peña dinhi sa Davao City. At tangi ka na mga kapuso, og sa Best Talk, makauban ni Atty. Resi, si Kapusong Mel Kaluwag. Una ka na mga kapuso, nasayod ba mo kung unsa nga lugar sa Mindanao ang giilang City of Good Life? Kini ang Oroqueta City, usa ka fourth class city ug mo'y capital sa Misamis Occidental Province. Layawan ang karaang pangalan sa moong syudad, usa ka baryo sa Misamis Province niadtong 1861 hangtod 1879. Layawan nga buot pasabot lugar sa mga saag nga hayop sa kadaghanasab ug mga saag nga hayop atong panahona. Tuig 1880 diin giilisdan ang pangalan niini ngadto na sa Oroquieta diyang nahimo na kini nga usa ka lungsod. Karon Pinoy-ana na kini sa libuan ka mga hospitable ug peace-loving people. Mga kapuso, sa mga all-time fave o favorite ang burger. Karong buntaga, dungan natong tilawan ang usa ka best-tasting Giant Burger dinhi sa Davao City. Kauban sila Mike Peña ug Chef Henry Tihamo. Sir Mike ug Chef Henry, may buntag ug dayon sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta na mo? Good morning, Jill. Good morning po sa Kapuso, mga Mindanawan. May buntag, Jill. Okay lang po mi diri, Jill. Mga sir, unang-una, unsa ba inyong inspirasyon nga nagput up mo ani nga food business? Actually, ako na si Mike Peña. Actually, tulong mi kabuok. Ako, si Chef Henry o si Darrell. Nag-start yun ni siya kay Chef Henry. Sa iyahag yun ni una tanan. Tapos, katumanggong pag-lockdown, nag-stop siya. Then, napo yung isa, nagluto-luto mig burger kami, nagtapok mi. And then, moto, nag-isipan na mo na why not na mo, dili tukod na business. Kay amo nga pong mga kaamigo o mga kaila, naghan pong pangutana kung kanus yung sa burger, mga inana. So, moto, naka-decide na lang na itukod yun. Actually, Jill, nag-chef food ko 9 years na. Tapos, after, nag-work ko as a chef. Pero wala ko nagdugay kay murag nagka-idea ko sa business. Tapos, ang akong sister, gingganyo na ako, si Hazel Tejamo. And nag-put up big business. And mintras going among business, nag-put up pud ako ang business hantud sa naigo mi og linog, tapos naigo mi og pandemic, and na ano pud na ako ang akong negosyo, ang akong restaurant, na close pud na ako siya. Tapos karon with friends, with Mike and Daryl, nag-start lang yun na siya sa isa ka backyard burger party.
So mga friends namo, gi-invite namo na mag burger party kay with burger joint. Diha namo nakuha ang idea na mag-put up og business. Again, in pandemic po, Jill. Of all the food no, nganong burger man o nganong iani ang style sa imuhang burger? Si Wild Burger, namagud tay Western Burger. So makita nato na siya always sa cable. So murag nagka-idea ko na why not idalaon pud siya diri sa Davao. Kay murag nakita na ako na simple lang maganda nga to ang mga burgers diri sa Davao. And moto nag-amo ang idea ni Mike and idea nako nag-collab tapos nagbuo mi og Giant Burger. Kay lagi Giant Burger na og dako gid siya kaysa sa mga normal nga mga burger nga mapalit nato. Paunsa ba ang inyong preparation sa paghimo ani nga klaseng burger labi na ang patty? Si burger patty na to, ang mga resources gid ana nalang sulod sa Davao. Sulod sa Mindanao, yes, within Davao City. Because Davao City, daghan magud kay tag mga fresh diri na mga gulay, mga herbs. So kana siya gibuhat na siya resources. Unya makuha lang pud nato na siya og barato kay sarili manggod nato wala nato siya gina-export. And si meat nalang pud naapoy mga farm diri na naapod sila yung mga fresh meat, no? Nagakatay pud sila Jill. So diha pud ta nagakuha mo nang si burger patty nato, dili gyud siya kanang tinipid na patty. Dali lang siya basta naalang ang mga ingredients Jill. So mga 30 minutes makabuhat na tag burger patties. 1 kilo nato na beef Jill. So pwede ta maka 40 patties ana. Ang kalahian pud ani sa uban pud na sa mga burger na mga pagkaunan is unsa mi sa amo ang patty gyud na 100% beef kana dili jud mo amo ang ma-suggest na lahi mi sa uban kay kami mismo ang nagagrind sa beef. Wala mi mga extender, wala mi mga unsa pang mga gipanghalo sa mga beef. So pure gid siya, 100% pure beef gid siya. Chef, paunsa ba nimo nakuha ang pag-blend sa ingredients nga suwa kini sa panlasa sa mga Davaoenyo? Yes, Jill, naami na change na flavor. Tapos, kani man gud siya na recipe since na daghan pud kog naagihan ng mga friends na mga chefs sa akong trabaho. So dito nag-experiment hantod siya nabuo na mo ang burger sauce, isa ka burger sauce. Tapos dili gid na siya mag-blend sa isa ka meat kung dili gyud fresh gyud ang imuhang karne. So diri sa Davao naman pud tay ato ang mga farm, mga livestock farm. So pwede gyud ta maka-pick or maka-choose katong fresh meat gyud na pwede na mag-blend sa atong burger sauce, Jill. Og karon ipakita kanato ni Chef Henry ang iyang pag-andam sa Giant Burger. Good morning mga kapuso. Nata diri karon para buhaton nato ang Giant Burger. Sabay ko ninyo. Sa karon nata diri ang money amo ang secret ingredients para sa ato ang burger patty. So naay celery, naay tomato, naay white onion ug ang iyang mga herbs. Okay, naapod tay burger bun. So once na nabuhat na nato tanan, na-mix na nato tanan, so mo ni siya ang finished product. So natay 200 grams, napod tay 150 grams. So lahi-lahi siya kay lahi-lahi sa Giant Burger, lahi pud siya na size sa patty o sa mga regular burger, lahi pud siya na size na patty. And napod tay 3 kinds of sauce. Dili lang siya isa ka sauce o isa ka cheese. So daghan gyud ang among ginabutang kay para mas wild, mas daghan, mas wild siya tan-aw. Okay, para sa ato ang Giant Burger procedure, first, ang ato ang bun. Butang si coleslaw, second layer, next kay Thousand Island. After kay Giant Patty, base nato siya og mustard, cheesy mustard. Next, ang ato ang tomato. Base na po nato siya og cheesy mustard. Next nato sa paka large burger patty, 100 grams. Okay, pag nabutang na nato tanan,
I-mix na nato ang tulo ka sauce on top. Cheesy mustard. Lastly, ang ato ang white cheese, melted cheese. Onion on top. Next, lettuce. So mga kapuso, mo ni ang ato ang giant burger joint. Wow, tan-awon pa lang nung murag makatulon laway na gid sa kalami ang burger. Busog na ta magtan-aw pa lang. Well, dahil kay salamat Sir Mike ug Chef Henry sa inyong oras ug higayon nagihatag sa At Home with GMA Regional TV. Mga kapuso, chillax sa mo. Mubalik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Best of time ng mga kapuso, kauban si Attorney Resi Rizada. Resi! Thanks, Argel! Maimbutag mga kapuso ug welcome to Biztalk. Kadabuntaga atong makauban ang belter babe ng The Clash ug usa sa mga dapat natong atangan sa GMA setting nga Legal Wives. Walay lain pa ako din si kapusong Mel Kaluwag. Maimbutag Mel Balin and welcome back sa At Home with GMA Regional TV. How are you doing these days? Okay lang po, syempre madaming time na mag-practice at mag-practice ng mga kanta saka ng mga lines po. Aba, iba din ang pag-umpisa mo sa 2021. How was your celebration naman ng New Year? Syempre po masayang-masaya kasi kasama ko yung family ko na nag-celebrate ng New Year. Ako. Pero habang patuloy pa rin tayo nagka-quarantine, Mel, ano yung ginawa mo naman all this time? Kasama ko po yung XOXO. Hindi po kami talaga nagpatalo sa quarantine. Talagang nagtrabaho pa rin po kami kahit na work from home lang. Yun. Aba, parang matindi din ang pasabog siguro ng XOXO this year. But balikan natin yung journey mo naman, Mel. No? When you started din sa The Clash, you were known as not only as the Belter Babe, but also as Kundiman Princess naman ng Bulacan. Paano ba nag-umpisa yung pagmamahal mo sa Kundiman? Nung high school po ako, actually elementary po eh. Ayoko po talaga ng mga kundiman kasi syempre po elementary, bata pa ako. Kaya ang mga gusto ko talaga mga kanta is mga modern songs. E napilitan po ako dahil sa teacher ko. Pero ngayon po, mula nung nag-high school po ako, kasi lagi na rin po talaga akong napapakanta ng mga kundiman. Eh, maganda naman po talaga yung mga kundiman songs. Kaya minahal ko na rin po ang pagkanta ng mga kundiman. Aba, saan ka ba nagmana ng pagkahilig sa pagkanta or yung galing mo sa pagkanta? Yung mama ko po kasi mahilig siya sa kanta. Hindi lang mahilig sa kanya yung kanta. Pero yung tatay ko po, siya po talaga yung nagtuturo sa akin and kumakanta rin po siya ng kahit konti lang. Pero hindi po siya sumasali ng mga contest. Sa kanya po talaga binuhos yung pagsali ng mga contest. Parang lahat ng pangarap niya, nilagay niya na sa'yo, Mel, right? Opo. But I'm sure marami kang experience in joining a lot of, singing competitions. Ano yung pinaka-memorable mo naman na experience? Siguro po nung sumali ako ng The Clash, kahit di malaman o maintindihan, kahit na masungatan ng buwasan, naghihintay sa'yo. kakaiba po talaga yung naranasan po namin doon. Siyempre, wala pa pong quarantine. Araw-araw nandun po kami from day one talagang nag-workshop po talaga kami. And syempre, nakabuo po talaga kami ng friendship and yun po yung hindi ko talaga makakalimutan. And for this year naman, 2021, ano ang favorite song na kinakanta mo? Baka pwede naman kaming humirit ng a few lines of your song. Ito po yung song ko for 2021. I can make it through the rain. I can stand up once again on my own. And I know that I'm strong enough to mend. And every time I feel afraid, I hope tied to my faith. And I live one more day.
Nako, parang macha-challenge kami dyan sa ginawa mo ngayong umaga, Mel. Masaya din kami para sa iyo, Mel, dahil you're part Thank of you the po. upcoming GMA teleserye naman ngayon na Legal Wives, right? Ano yung magiging role mo naman dito? Ako po yung classmate and best friend ni Bianca Umali po dito na talagang madaldal. How was your experience with the cast ng Legal Wives? Noong una po nahihiya ako kasi syempre mga to the highest level yung mga artista kasi mga batikan po sila eh. Pero syempre, yung part ko po, ginawa ko po and sana po naging maganda yung result. Ayan, we're so excited. Nakakakaba po. Oo, paano mag-evolve sa totoong buhay si Mel at saka naman sa character mo dito sa Legal Wives. Well, please invite everybody na abangan na ang upcoming teleserye natin na Legal Wives. Hello po mga kapuso, sana abangan po ninyo ang upcoming drama series ng GMA7, ang Legal Wives. Makakasama ko po dyan si Bianca Umali, Dennis Trillo, Alice Dixon, and syempre mas marami pa pong iba talaga na mga batikan po, kaya sana abangan po at tutukan po ninyo yan. Yan. At nandyan din si Mel Kaluwag, right? Thank you very much, Yes! Mel! Thank you. It po. was so fun talking to you. Thank you very much. Thank you po. And that was Kapusong Mel Kaluwag. Tutok lang mo mga kapuso, kay mo balik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Mga kapuso, din sa Northern Mindanao, uso gayud kaayo ang mga grupo sa mga motor riders nga moadto sa mga nagkadayang lugar sa rehiyon aron lantawon og bisitahon ng mga maanindot nga tourist attractions. Apan karong buntaga, pinasahi kining grupo sa mga rider nga atong makauban sanglit gawas sa pagka-motor riding enthusiast, gahimo sab sila og mga community services sa nagkadayang lugar. Kana ang atong siron kauban si Hernie Daet dinhi sa Cagayan de Oro City. Sir Hernie, mayong buntag og dayon sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta, sir? Maing buntag sa imo, Sir Cyril. Okay lang gihapon. Maayo gihapon kalay sa Ginoo, maayo gihapon ang lawas since bisag natay pandemic nga gi atubang karon. Sir, paunsa nabuo kining grupo ninyo sa motor riders ug unsa ang inyuhang katuyuan? Since 2007, sarsay, nabuo gyud ning grupuha sa mga kababata lang ba? Sabot-sabot, nagtapok-tapok, hangtod, naka-idea nga magbuhat og grupo. Nya nang invite pog uban nga mga individual nga naay motor. Hangtod nga nag-join, nanaghan, hangtod nga niabot og inani nga kadaghanon namo karon sa among mga membro. Nitong wala pang pandemya, sir, sanglit riders ka mo for sure. Nilaag na pud mo sa mga nagkadayang lugar. Asa-asa na pud mo na nakaadto, sir, o nakabisita? Actually, bisag asa ra man gud mi makaabot sa una since wala pa'y pandemic, dili pa kayo istrikto ang mga boundaries. So, halos tibuok Mindanao, sir, Sir Cyril, nakaabot na mi. So, Surigao, Davao, then Zamboanga, Usamis, bisag asa nga among gusto nga madtuan nga mga lugar maadto namo kay dili pa kayo istrikto ato nga panahon. Sir, kamusta ang experience ug unsa ang maingon nimo nga pinaka-memorable? Sa ako is ang pinaka-memorable kayo kay since rider man mi makaadto mig lain-lain nga lugar kana mga tourist spot nya lami magog kayo kung mag-drive labi na og daghan mo. Lingaw kay memorable yung kayo siya kay halos tanan yun imong gusto madtuan nimo sa lain-laing lugar labi na kung daghan mo mag-ride. Sir, gawas sa pagka-enthusiast sa motor riding, ang inyuhang grupo aduna sab kunoy ang mga community outreach programs nga ginahimo. Unsa ang tumong ani, sir? Actually, Sir Sai, gakandak gyud big yun og mga community service like for example mga hinlo mi sa mga dalan diri sa Cagayan de Oro, mga tumig mga barangay, and then napod mi gakandak pod mig mga feeding program, mga ride for a cause, like for example katong sa Bukidnon nga part nga naay isa ka bata nga nanginhanglan jud kayo og tabang kay gihydrocephalus ang bata, luoy kayo. So kami sa amo nagngita gyud mi og pamaagi nga among matabangan gyud. Og isa pod ana mga
bond paper sa mga eskwelahan. So gadonate gyapon mig mga bond paper para sa mga module. Ang amog yung katuyuan gyud ani is gusto namo nga makita pod sa uban tao nga dili lang kami ga-ride lang sa kadalanan, nga ang uban lahi mangog impression sa mga gamotor, mga rider is mga paras sa dalan, kusog magpadagan. Pero kami ang amo is bisag mga rider mis among gyapong naningkamot mi nga para makatabang gihapon mi sa among isig ka tawo. Sir, asa sa mo gikan og pundo para ani nga mga aktibidad? Actually, sir, ang pundo nga gigikan sa mong gigastos ana is amog yung kaugalingon nga kwarta. Gapatak-patak lang mi kay para bisa ginagmay at least nga mabuo siya, daghan naman din amo na din ng matabang. Amo rang kaugalingon kwarta kada membro. Sir, diyang makadalit na mo og serbisyo nga to sa mga nanginahanglan, unsa inyong gikabation, sir? Actually, sir, para sa mua dako nagyug kayo nga kalipay namo nga makatabang mi sa mga tao. Ang amo ra yung makadawat lang mi og mga certificate gikan sa LGU, sa mga eskwelahan, mga pasidungog. Malipay na gyud kayo miana, sir, kay kami sa mua wala gyud mi nangayo og mga kapalit. Ang amo lang is nga makatabang mi sa among isig ka tawo. Sir, puhon mahuman ang pandemya, unsa na pod kaha ang inyong mga plano nga buot himuon? Sir, puhon kung mahuman ang pandemya, amo ra gyud gihapon ipadayon ang among serbisyo. Kay karon man gud limitado gyud kayo ang among oras kay dili magud makagawas basta-basta. So puhon-puhon kung maluoy ang Ginoo nga mahuman ang taning pandemya nga niabot sa ato makapadayon na gyud gihapon mi sa among tumong og tiguha nga makatabang sa mga tawo nga nanginahanglan nga bisag gamay lang among matabang, malipay na gihapon mi. Daghang salamat, Sir Hernie, sa imong oras nga gihatag sa At Home with GMA Regional TV ug padayon mo sa inyong maayong buhat. Salamat po sa imo, Sir Sai. God bless. Say gawa sa lamian og sulit kaayo nga giant burger nila Mike Peña ug Chef Henry Tihamo. Nakatabang sab sila sa local producer sanglit ang mga sangkap gikan lang sab dinhi sa Mindanao. Samtang Jill, dili lang laag og personal nga kalipay sanglit gipatigbabaw sa grupo sa riders nila Hernie Daet ang community service o paghatag og tabang sa mga nanginahanglan pinaagi sa ilang mga community outreach programs. Say mga kapuso gikan sa The Clash karon musabak na sa pag-arte si kapusong Mel Kaluwag ug ato siyang atangan sa upcoming GMA teleserye nga Legal Wives. Mga kapuso, unta na-inspire og nakakaton kamo sa gi-share sa itong mga bisita karong buntaga. Sama na lang sa panultihon ni Anne Frank nga whoever is happy will make others happy too. Mga kapuso, makita pagbalik ang atong episode pinaagi sa pagbisita sa www.gmaregionaltv.com. Ug ayaw kalimot, mag-subscribe sa official YouTube channel sa GMA Regional TV. See you tomorrow mga kapuso ug always remember that God is good all the time. Ayaw sab kalimot sa pag-smile. Amping! Stay safe and healthy mga kapuso. Ako si Cyril Chavez. Kinisab si Argil Relator. Buong puso para sa kapuso.